kapuso, gikan sa pagka-super typhoon, mihinay na ang bagyong Goring. Wala na mga lugar sa nasod nga gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ug 2. Apan nagpabilin ang Wind Signal number 1 diya sa may Batanes, Babuyan Islands, northern ug eastern portion sa mainland Cagayan, eastern portion sa Isabela, northern ug central portion sa Aurora, Polillo Islands. Signal number 1 usab ang northern ug eastern portion sa Camarines Norte, lakip na ang Calaguas Islands, northeastern portion sa Camarines Sur ug northern portion sa Catanduanes. Nasigpatan sa pag-asa ang mata sa bagyo sa gilayon nga 210 kilometers sidlakang bahin sa Kasiguran, Aurora. Base sa forecast track sa pag-asa, magpadayon ang bagyong Goring sa looping track o pagtuyok niini samtang anaa pa sa Philippine Sea. Ugma posibleng muliko kini paingon sa northwest nga direksyon hangtod nga mo landfall sa may Batanes karong Miyerkules. Karong adlaw, posible nga musudsab sa Philippine Area of Responsibility ang usa ka bagyo nga nganlan unya ug bagyong Hana. Gibantayan sa pag-asa ang naaswing bagyo sa gilayon nga 2,290 kilometers sidlakang bahin sa northern Luzon. Karong buntaga gipanglantawan ang mga pag-uwan sa pipila ka bahin sa northern, central ug southern Luzon, lakip na ubang parte sa Visayas ug Mindanao, kini base usab sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon ang katag-katag nga pag-uwan sa pipila ka bahin sa nasod karong hapon. Posible usab ang heavy to intense rain sa ubang bahin sa nasod, busa kanunay kapuso nga magmaalerto sa hulga sa pagbaha ingon man pagdahili sa yuta.